mga kakreba, gilaay na ba mo? O gusto ninyong mag-relax? Tara, ubanin ko ninyo ang usa sa bagong tourist spots na nahimutang sa Barangay Konsolasyon, lungsod sa Isabel sa Leyte, ang Rock and Zoo Violet Flower Garden. Gikan sa lungsod sa Isabel, paingon sa Barangay Konsolasyon, 5 hangtod sa 10 ka minuto ang biyahe. Depende sa sakyanan nga inyong sakyan. Kung gusto po nimo mag-exercise, pwede usab ka mag-walking, mag-jogging o mag-biking. Guys, good morning. So na ako karon diri sa Barangay Konsolasyon kay na ako na sila bag-o diri ang tourist spot nga bag-o pa nilang gi-open. Actually today ang ilang opening. So 20 pesos ilang adult, yeah, children is 10. Karon pa mo nag-open, ma'am? So napod sila ilahang safety protocols nila, na sila thermal scanner, alcohol, tapos may pasaging. Natin libre na siya. Then napod sila water for wash only. So safe jud ka diri Namari sa Rock and Zoo. Mini Zoo Little Garden. Okay, so karon pa jud ilang opening guys. So daghan na kaayong mga nagbisita diri sa ilang tourist spot diri sa Isabel. Then indot kayo guys kay naay mga kuan ay mga animals nga na dinosaur. Nasa pa na diha camel. So perfect for kuan Instagram. Okay. 36.3. 36.3. So 36.3 ang body temperature. Then hapon sila Hand sanitizer. Then ilang po kuan. Hand wash area jabet. So una dapat tayo ko din. Una ko dapat tapos din. Sige. Sa motor ko ba? Sige sir. Ano mo kuan ako diri ba? Okay rate Then kuan dayon. Trahan na lang sir. Trahan na lang og kanang kaya dili kanang sa. Okay. Then okay. Sige. Mabayad ako. Kaya mukha ko saging. Okay, thank you. Napot sila pasaging. Tinood sir. Tinood sir. Nagpasakabot. So nasili pasaging. So dire jud pabukid jud, na jud tas bukid. Feel na feel kang bukid. Og syempre, magpakaon na ta. Maglibot-libot na ta. Namugna kining maong konsepto aron sa pagpanindot sa lugar ug talan-awon, labi na sa mga kabataan nga mahilig sa selfie ug groupie. So mutry pud diri og sakay sa ilahang mga kuan, mga karabaw, elepante ug unsa pa diri kaning karabaw. So mutry tani guys. Then napot sila pasaging. Naaman jud ta sa kanang kuan Pandemic. Oo. So kinahanglan man jud i-maintain ang social distancing. So siguro mo kanang cater na din ha og mga 20 persons. 20 persons. Kung more than gani, kira diri sa gawas. Pero kanang kuan lang jud kung di man maiwasan na mag dikit. Basta always lang kanang mag-wear lang sa ilang face mask. Ang rate on function hall 800. Unya na siya libre nga 20 ka bangko o tulo ba to kalamisa ti? O tulo kalamisa niya.
kung mag-additional 5 pesos ang isa ka bangko, then 20 pesos ang isa ka langisa. So kanang sa inyo karon ma'am, ang inyohang magluto mo og barbecue every 12 noon na jud na padong sa hapon para panihapon na siya. As of now, kay we're just starting pa man jud, murag amo pang finalize ba ang kanang mga kuan. So siguro karon kay starting pa man ang amo ang barbecue magsugod ni karon mga 12 or mga 1, then siguro kung makuha na mo nga daghan na ang muanhi. So siguro mo-adjust na mi siguro kasi makasugod na mi kuan depende sa mga request sa may muanhi nga ganahan mamahaw ganahan ari man udto, so among i-cater. Kasagaran namin ang mga kuan diri mga statua made of gamit sa rock. Dili siya kuan. Solid yun na amang mga animal statua diri. Solid yun na gamit sa bato, iya, simento. Gisagi kuan na tanan. Pwede na masakyan og mga dagko, hindi lang sa pangbata. Mga pang-adult piling food. Bata, sa piling pang piling bata mga pod. young at heart. Bitaw. So, tanan diri pwede mag-enjoy. Wow. Pero mas kuan jud ang mga bata kay mo may kanang kuan. Malipay man ang mga bata jud ani labi na kanay maingani oh. Kung ganahan ka, pwede rin lagi kuan lang na tanan nga pwede makasakay. Solid man siya. Akong balikon, dili usab sa mga bata ha. Pwede usab sa mga young at heart. Pahimangno lang mga kakriba. Please observe physical distancing and always wear your face mask. Aduna usab sila gihimong bulkan, ang bulkang Enso. Perfect for selfie. Unya nap ang ila pong bulkan nga rea guys kay nag-aso-aso naghapoy nag-aso-aso. Mga kakreba, dili usab ko magpauhi. Sariling sikap lang. Lingi diri, lingi dito. Yes, very relaxing. Nausab sila tindahan nga pwede ninyong mapalitan. Mga kakreba, na yung lugar na usab ang atong adtuon, pero dili ta mo layo ha. Ang mosunod nga barangay, ang Barangay Puting Bato. 5 ka minuto lang ang biyahion gikan sa Barangay Konsolasyon. Ug atong bisitahon ang usa sa maanindot nga atraksyon mao ang Santiago Highland View and Nature Park. So hello mga kakriba. So nanata karon diri sa Santiago Highland View. So tara, ato nang atuon karon masaka na to. Giablihan kini sa publiko atong January 8, 2021 ug kini usa-usab sa nagtrending sa social media, ilabi na sa Facebook. Dito na lang. Nauna po ani paghimo ani nga inani nga kuan karon kay tungod aning Facebook daghan na tay makita nga kuan makita na to sa Facebook nga na sa Cebu, na sa Bulacan, na sa Mindanao ug gani na sa Serenity mo to nga pa man dinigamit ni nga kuan kay di man ni pwede ni pang culture kay ang matanom ra diri is kuan ra ka lubi. Unya ang mais mo ra dili kay diri. Mo to nga wa pay pandemic kauna-una na kuan niya tungod lagi sa financial lagi.
murag na abtan gyud pandemic unya nag-lockdown pod. Pag before lockdown nagsugod nami diri nagpaharas nami. Unya na lockdown may nabiya do nagpaotro na pumig paharas mo to nga gidiretso na lang ko diretso ko na lang gyud pa kuan pa sani hinani na siya nga kuan Tourist attraction na siya, spot. Tourist spot na. Maayo usab kini suroyan sa matag pamilya. Nindot man. Nya. Kay first time man ako dire. Kan gani kay uwan man pero nindot siya. Matanaw man imong kuan bang view dire kanang mga Sa nature. bukid. Makapa-relax po as well. Bisan lisod ari dire. Okay ra man. Saglayo. Sa pagkakaroon may gika-offer nga food, barbecue is Monday to Friday, then Saturday and Sunday natay balbakua o pakdol. Mo pa na karon og naay ang bisayang manok, di mi muluto og way order kay mahal ra ba ang bisaya. So among kuan nga whole good nga chicken ang ilang orderon. Nya mo kuan po mi mudawat sad mi og kanang overnight, daghan naman gani diri nag overnight. Kung ila ang tent ka kuan 100 ramong pa kuan pa abang, pero gamo ganin tent 100 per pax na per person. Unya kung amo ganin tent 150 nanay kuan nanay kape nga libre, then amo na lang pong ilibre ang entrance. Ang ginganlan na mo nag-environmental fee. Mga kakriba, usa kini sa paborito na kong nga lugar kay makita ninyo ang photo bomber, ang Mount Magsanga. Sa pagkakaroon nagsige pa ta og padayon pa ang atong pagpalambo aning Santiago Highland View. Gani dai sa atong likod diri gipurmag heart wa pa ni mahuman. So nya andito sa Pikas, to na dito yung mga payag, tawag na silunggo og kuan, sipiw mo siya na silunggo. Oh, to na dito gagmay nga payag, unya kuan ra siya, kawayan ra siya nya, simple ra gyud siya kay nitib gyud siya kayo. Nya daghan pa ko diri kining mga picturanan, kini diri kanang sakayan, daghan pa ko diri himuon. Syempre mga kakriba, di sa magpauwahi ang inyong bida. Ang environmental fee is sa adult kuan 20 nya sa kuan sa saningan aning bata kanang 10 katunga pa siya. Unya ang hingkuan pa mi diri mga PWD po damo ra pong gikatunga. Okay. PWD. Katunga 10 pesos ra gyapon ang bayaran. Wala mi pagpaabang og cottage kun amo ang pagkaon. Pero kun kuan gani magdaganig pagkaon nagkuan mig 300 pesos. Guys, niata karon sa Santiago Highlands View Nature Park. Imbitaran ko kamo sa pagbisita diri nga lugar diri sa Barangay Puting Bato, Isabelite, nga aron inyong masaksihan ug matan-awan ang maayo nga kinaiya nga tawag kaning hinatag sa Ginoo nga murag makaingon kita nga naatas paraiso diri sa atong lungsod sa Isabel. So pwede mo diri magcamping, pwede magtiayon, pwede group ka ng mga pamilya. Natay tent dire, good for 2, good for 4, good for 6, o good for 8. Now, mga napo pa ni ka-tent ni ako napalit karon, pero kung magdamo, mas maayo sad kay aron maka kuan po mo, makatipid-tipid pa mo gamay. Kay sa ako nang gingon 100 raw kamo ray magda. Og tent. Nya karon nagsige pa tag develop ani nga lugar gani to nagpahimo kog karsada to Pikas, wala pa lang mahuman. Kun kuaning akong kining nag-interview nako, pwede na kog akong paubanon dito sa mga payag dito akong panghimo.
So ako maguwang dito mo yung nag-supervise paghimo. So ay lang ninyo ning Santiago Highlands View. Di nata mga tuglain lugar pa aron nga kay halabi ron nga pandemic. Di ta basta-basta di gani palumpon kinahanglan pa tag health certificate. So tanawa lang ninyo dire, so ayin ninyo. Kaya affordable lagi kayo ang pagkaon dire. Kini zero murag ka 5 na siguro ni ka tapo na bagani ka balik dire. Affordable lagi kayo ang pagkaon. So mora to, salamat sa ninyo tanan pagsuporta ning among gihimo karon nga gini Santiago Highlands View. Og sa kining vlogger nga nag-interview nako. Salamat sir. Please like, Share and subscribe to Real Giawhag ko kamo sa pag-subscribe sa Real Jupit Vlog. Siya karon maayo kini nga vlogger kay mura og nagpasinguan gyud gihapon. Ang maong lugar mga kakriba nga aton nakita, and it's truly a relaxing and stress-free. Busa mga kakriba, di na ngay mulayo pa. All you have to do is to explore and experience the beauty of Isabellanan. Isabel Leyte. Daghang salamat!